nga nadasig si PHO Nutrition Division Head Ms. Marites Gomez, human nga girekognisar ni Governor Bambi Imano ang kinatibukang puwersa sa buhatan, dihang labihan kamahinungdanon ang pagtapos sa selebrasyon sa Nutrition Month kung asa gipamatud-an nila ang kaikag sa pagpanerbisyo. Tataw sa maong pag-ila ang napatuman nga mga programa sa nutrisyon nga bisan sa kasamtangang pandemya, wala na himong babag sa pagkabot sa mga kalampusan kauban ang pagtinabangay sa tanan. Isip tubag sa gipaabot nga pagdayeg ni Governor Bambi tungod sa iyang epektibong pagpangulo sa nasangpit nga division office. Nahimong emosyonal si Ms. Gomez dili lamang sa rason nga kini na ang pinakaulahing selebrasyon sa Nutrition Month nga siya ang amahan sa lalawigan, apan nabati ni Ms. Gomez ang sinseridad sa iyang gibuy-an nga mensahe nga usa siya sa gipasigarbong kawani nga naghatag hustisya sa iyang administrasyon pinaagi sa paghatag og katumanan sa iyang mga tinguha alang sa kaayuhan sa tanang misa-misnon. Bisan pa anang among mga kakulangon sa Provincial Nutrition, Provincial Health Office Nutrition Division, wala gyud nagmakulit sigop sa pagsuporta sa among mga programa sa nutrisyon. Gipasalig sab sa tanang BNS og ni Ms. Gomez nga dili sila muhunong nga tumanon ang mga tahas aron mahatagan sa insaktong pagtagad ang mga nanginahanglan hilabi na sa natad sa nutrisyon. Honestly, I am humbled. I am humbled by Governor Bambi's statement. So, isa na feel na ko nga I don't really deserve that. Labing una sa prioridad, ubos sa administrasyon ni Governor Bambi ang hisgutanan sa maayong panlawas alang sa tanang katawhan nga kanunay mas siguro ang ilang kaayuhan nga nagsilbing replika sa tagline nga kung taga-Miss or ka, secure ka. Kauban si Charm Andy Pakamalan sa kamera. Ako si Lambert Regian, Amor My Guy, alang sa limpyog mataro nga panggobyerno, padayon Pilipino.